O diba? Sa kalibo. Ano ba? Diba anak ko sa inyo ha? Hinay ray sa kalibo. Pag atong purma walop kayo. Isa pag ito kabalay. Taman, tara mo na igo mo taga. Anak mo na igo ba? Tipa, prebe. Manaigon gyud ta? Nung sa demo ginagmanaigon lagi ta. Kinahanglan jud ba manaygon nga inani? Kailangan ta formal manaigon aron ta tarungon. Kung maguranay na lang dahita pre. Kung maguranay tatagaan na tag 5. Pero pag magtinaraong tag suot, hinay ray sa kalibo. Magaling kang kupal ka. Matama na sila mohatag sa tuwa nga walop makaini atong mga kostyum. Sure man jud kay na imong tirada. Sa di ka pre dugay na ko sa ingon ani nga kalihukan. Karon pa baka walay salig sa ako ah? Dili lang man good pre, panigurado ra ni ako ba kay ulaw biya gyud ning pormaha. Ulaw na yung pormaha pero sigurado ako dako tagkita. Okay. Unya, Gina? Naramanday na. Tara. Ayo, mamas ko me. Tipa prebe. Unsa man? Unsa ba tong una kang tahon? Kasi una kang taon, Pasko na naman ragod. Pasko na naman nga. Kasi unsa naman day napaday lang kuan sa Pasko na naman. Ano, taas ba mubo normal unsa man? Normal lang ta. Kabalo man siguro mo sa mga notes, di ba? Pag isa lang ka nota, Note, pag duha, No. notes. Pag daghana, notakels. notakels. Ang pinakalisod ba ang notakels? Matukan ka na pag imo yung ibirit pag ayo taas man na. So ato pa dili na nato ipugos atong 12-inch nga pitch. Ayo to nga nota. Matagaan tag notaryo ato sa abogado. Ah, okay. Ha? Notes lang ta, notes lang. Pero unsa man ni pre? Ballad, slow rock, rocks, R&B unsa ba? Normal lang jud ni. Normal lang. Normal lang ta. Unang balay maman ni bunamano Oh, naman pakapaan na lang nato sa ato ang kuan nato. Unsa may gamiton mo Diskarte. dira nga chords na? Tagaan ta mo og 18 minor. 18 minor? 18 minor. Sure ka na pre ha? Gidabe 18 minor daw be. Puti ka may kaswito na lang yun mo pre. Sige daw kaskasa daw testing. Puti ka may sige jaman. Tuno na, tuno naman eh. Tuno naman eh. Tuno na. Sige ha. Nya mo ni sa bigbato pre. Bato. Lain po kayo. Tara. Okay. Sige, play. Normal. Abante sa tagamay be para makahuna ta. Init kay diri ah. Kane. Nek kana. Gina ha? Gina pre. Gina. Ini. Pasko na naman. Sige go. Normal lang. Okay. Notes ang mga nota. Okay. 1, 2, 3, go. Pasko na. Namasko. Ate ano pinamasko ma? Daraw tagay 5. Si 5. Mao ito matag 5. Tanaw mo guna mga formal kayo. Ngayon. Bitaw no. Yang saan man ako ni? Ani na lang pag ato si mo Uncle Ray pang wala mo kwarta. Mautang na pagta. Sige na, biyaran na ko ng sweldo, tubuan lang nako. Pasko na namang muli. Sige. Tanging araw nating pinakamimiti. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig siya'y nagharip. 1, 2, 3. Som. Uncle Ray. Oy! Manghiram na si mamag sa kalibo. Kalibo, napa man ganay may utang atong nga giadlaw. Pagibayran niya, manghiram na pod. Basta naingon si mama, bayaran lang daw niya ining sweldo, tubuin lang daw. Tubuan. Tubuan lang daw. Pantay, di mo bayar na, tubuan man ka. Oh, dahil sa kalibo. 10% na ha, 15 days. Grabe po ka Uncle Ray, oy. Kung dili ka, ambil na lang nabi. Abi. Sige, ingnon lang ako si mama. Tara man din na. Pase. Bataan ni bata pa kasi pangutang. Medyo balad gamay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Mama, nakairam ko ka Uncle Ray. Sabi daw ni tubo, 10%, 15 days. Ang Pasko! Pasko. Kara mo Merry Christmas. Masig English, Merry Christmas! O sige, hatag lang dito ka. Thank you sa... Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Grabe, legitan na. O diba? Sa kalibo. Ano ba? Diba anak ko sa inyo ha? Hinay ray sa kalibo. Pag atong purma walop kayo. Isa pag ito kabalay. Saman, tara mo na igo mo taga. Ang Anak mo na igo ba?